Di adto tay. Kay bawo naman ko tay. Adto ipakita na imong tinuod nga kuan kay kami makaila man jud mis tawo nga buutan nga maduhong tawo. Guys, ako na po ni guys si Ruby Provinciana. Welcome sa my YouTube channel. So mularga na silang duha. Asa di ka nak? Mora magyapulin mo si Nina. Sa mga bago din sa akong YouTube guys, palihog lang po kong subscribe dya. Tuwa silang duha ijang ihatod diyang igsuon. Bye bye na, love you. Kuan mo din sa guys kanang nakasakay day namo ni sa gikan sa Oslo pero taga kuan day kuno ni taga Negros sa dipiti tay. Asa? Escalante. Oh, taga Escalante day sa pa. Ako anak dito man mag-eskwela sa Negros. Eskwela? Ja. Sadiin siya. Sa Negros. Nurso. Ha? Day gatas, day gitimplahan ka na gatas tay. Kalit daw. Oh, college. Di tay kaning kani kay rong init mo butang sa tagkating ani. Gatas na ko. Wixon pa nga sa dip nila. Di na humana sa exam. Kaon kay Market Wilder ang pulis, sobra pa rin sa bro. kani umay sa Kaon nagkan kay layo para matong di akang gipanaog kay nag-abot mo sululan sa orasan na alas 12 na jawa pa kay paniud to. Ay, ang ino, Kasi nga nimo tay? ang paskrap eh. Merlindo. Merlindo. Apelido? Sigayon og Bindibir, Rekwinan. Basta hindi na makailan nimo nga. Kay unsa na imong Gano'n mo dyan sa kwan, ang pantalan, kaya sa panggawa ng ticket ba? aw na ka diha sa pantalan dapit. Magsig. Mapirma pa may. Diya sa gawa ng ticket, og diyan ka ha. Ag pero pila ka buki mong anak? Mauro man itong dua. Ay mong anak duha na sa Dumaguete karon. Wala ay, bakulog ka isa nga. Hindi ko kumagi sa laha. Kaya, Diyan nga nung ningan ha man ka og karkar. dihap man sa siya, taga-dihap man, dihap man sa karkar siya nga sign. Dryport. O diyan mo gingad unta. Diyan wa day didto. Kay, akong tiyo, so napuan ni Helen Arita, bantay punong. Helen Arita, kung vice mayor ba sa, mayor ba sa una sa, kuan, Sa karkar. sa pinumungahan. Arita ba? Toledo. Toledo. Kami may gagunas punong Arita sa una. Diyan guys nasa gipakita nga murag ID kuno nga bisin kuno mahadlok kuno mi di mi mahadlok tay kay sus Ginoo kuno anong mahadlok man mi nga Basta ko na nimo ta kaduda man nimo. di oy arang pobrihan na mo tay Ginoo ko tanaw mo nang bayo nakakita ka na ng tagpitagpira na mong bay Di, abis ang tao ng tao ko. di jud kay nangutana magug di nagdut si Jas Tijan kay murag gisakitan si Jas Tijan sakit di mo Tijan Okay nga. Unsang oras pa kalit yung gikas karkar di ay. Ayaw pa eh. Malayo ra ba tong karkar? pagputos og biskwit na kay aron na sa timo-timoon Tundra. diyan ka na imong mga da sinina na Kaya mo tirit ako diha. amo istinta ka didto Kaya wapong mga obra ka. Gagay ko taktura. Kampo ba? Yan, di mo may kagaro kay Uwan. Ano pandaros kubukan? Di mo kagaro kay Uwan. Unya gimuhang mga anak gi kuan man kapug kawa makapag Wala. di wa makapag kapasagdi si mong mga anak. Pag abot nimo dito sa Sibulan, layo pa imong bihion ba pa sa inyo ha. Oh, layo pa eh. Bakulod ka bangkalan pa. Layo pa di ay no. Kaigo pa na imong kwarta pamasahe. Isabay man 3 dito. Presyo sintam lang ah. Kabot lang ko ito kasi. Dahil sila, tres na ito. Dahil may kwarta pa ko sa bilan. Nakurgit, putol-putol lagi para kaabot ko ba? Hanyaw, ano kong series. Pa nimo ay. Uyan taon ninyo. Muto, gihanap ko rin kanina. Kuha naman ang Senior, madilim. dili ra ba hangyo na ko na. Ay no, senior maka Mao nin sakay na lang, sakay sa jeep kay di man Dito makasakay. gituluan man ko sa kuan mga dito sa Bacolod mga kuan guys. Konduktor mga mong pagkagsa sa alang-alangan nga mong kwarta mga taga San Ramon nga sinda. Kuan no nang bayad na mo 80 na sugot na lang 80 ra gina. Kuan man na nang May lang kag senior. kani 80 ra may parang nila 80 ra kuno ipadaon la sa kuan mo na limit sa series. Ino man ang gatas kay ruma sudlan na imong tiyan. Kay
sige sila istorya so, pero ako nakabantay na ko ni nga kanang kuan kanang utana sa pinalay ko ni pamasahe yang 30. Tapos sakay niya sa jeep pa kay nagdut-dut na masyantian ko. Uy, sakitan. Gutom na siya Gihanyo ko gibuto na. naman tong kanya di ma'am andar ang truck ng jeep. Tuloy sa battery. Mabitong jeep ay dyan tanghang yung pamasahe ba bisag way pamasahe sa padung didto nakadungog mo Asa ko. katong jeep na katong Katong pink nya kay naguba man. Ito ni pilit sagsakay na to sa Taylo. Battery naman to ng Ja, ambot lang kay nganong nakagita jud ko ni Pila ja. na may edad tayo? 23. Ito ka pinalay ka. Yung anak, dako na ka. Dana pa yung 5 edad. mga minyo na pa. Minyo tanan 35 na kamangkuan ako. Nung sa may nga sa imong anak na bakulod karon. Garo. Nya kay bakulod mang istorya di man Bisaya. Ha? Lunggo. O Ilonggo lagi may kay baw kag Ilonggo. Aw bisan ni Sinibo. Taga nito na sa wagod sa kuan. Mo ka man yun to. Ano yan? Nya mura mo gusto kong tatay guna siya. Tasog ilong. Gupak. Nya nagabot ni mo dito siyempre sa imong kanon pa nagabot dito sa liluan niya alas 12 na. Kamakaon og di ko sa bakulod tanaw ning close ni sa Dante guys. Nabuta na siya eh. Kaya nasa una naman agad nagkuhan. Taga Bakulod day ni sa asa to dapit sa Bakulod? Ha? Bakulod asa dapit? Sa kuan, dire dapat sa sumago pagkabot kuan. Pagkabot bakulod. Awa pa kabot Bakulod mo lagi mo agi ka og Negros pero kabangkalan Negros nang imong agihan pero na kay mga kamag-anak sa kabangkalan na kay mga Parente. Oo, parente ko bangkalan. Ayaw mo to, sumbukid. pwede ka mo stop sa kadito sa kabangkalan tug sa kadito og marka larga yan ba basig na pay mo hatag nimo Di buo na ko eh. Di abin na lang kalimos ko. sa dil. Di ka pwede na ko. Tawo ko manan mo tatay ko. Di kay ako naluoy jud ko nimo tay. So, kumana na, abin lang sarang kubra di mo na nga degi ko. Abin lang pagay kayo ko degi ko. Di naluoy di lahi man jud ko kay ahang kutubo jud nimo murag gaan ka jud bitaw nga murag naluoy ko nimo mga nagtan-aw. Di ko mga kayo na uban nga. Hubin pagani mako dito sa Oslo na. Nang Mga ayong- rega ana-ana dawat kwarta. Kaya na ikaw nag-drive ba man ka? Ako kubra pa ko mako nang tinday ko na ko Ja, no. gikuan din sa kanang luto o kanang atsara. Kay ganahan din ko sa atsara. Nang nanay ko ya dawat kwarta. Tawaya ra gyud. Jagi mong bag ha na magi-alis na ng ngani tay. Kay imong kuan mabasig buslot nang imong gani ba? Hala man itong dari si mo. Gitara ra gi. Kuan. Ja palitan pa ka nagsudan dato kan di mapaneus. Kulang palit to may kwart mo sisilyo ko para si 40 naman na dito gud. Ito. Ja pilar man ng 30 na naman ha. Di. Wala pa. Ya tag lagi mo. Isuda si mong pitaka kay bisig wala Kasi mahug. mahog nung pakit mahog ang kita ka wala gyud ang bilin. May pwede Di. rin pagkapos ko. Di ako ginang kuan. Wala Ginoo ko tay 100 naman na di makaabot pa ka na nagbakulod. Gil na gud. Nang para makabot lang kag negro so ni kaso eh. Oh, yan naman tayo kung ampuan tayo. Salig lang tas Ginoo tayo kung saan man na. Mamasa tayo gwapo ra ba? Hindi bidjaan ni kasi dihang asa magimuhang kuan. Paris dili mo. Patento eh. Robin pa ko ng bawo ko 40. Dari ako buyugan na duswan. Kay mo palit dito og sudan sa kuan ka nang di ka ba. Kay di man nakaigo na imong kwarta, mo palit ta dang sudan, dar tubig. Pagpuyo na sa tubig kay kuan. Tama na. Pero preto Aw sinina na naman t-shirt. Ayo eh. May t-shirt ko dito. Ha? May kusinya diha. Kay murag init naman imo sinina. Dili yakita nga nung masidog din eh. Ayo. Tubig ka. Oh. Dito rin. Diyan dito tubig na ka. Di, ako uminom pa kang tubig. Nagkuha naman Dala ka. ko. Kari ba? Asang ihatid dito sa babaw kay. Amping ka sa imong biyahe tayo ha. Oo. Salim ako nga. Marin ko. Layo ra ba itong imong biyaan pa? Nagutom ka kan na imuhang balon nimo. Ados, Go. Ang tao na eh. Diya sa isang ihatid dito sa kalsada, diya mura jagi ka mo taghamong kasing-kasing ni Nicole kay ang luuza man di sa kay nagdut-dut lagi si Jantijan kay gigutom na di ay. Ihatid sa kalsada di sa tay. Diya pag amping tay kay karabang sa mabibiyahin diya
Kaon jud ka aron di mo sakit imong tiyan. Mopalit sa ko dito sudan di mo nga mabawon. Kanang di mapaneus ba? Kay bakulod para ba ka? Guys, nagpakulo ko og kuan pata. So maghumbang pata ako, guys. Ja, salamat di kadyo ni Sis Annie Bangs sa ijang gisir nga blessing ja. Ja man ang regalo ko no ni Nicole. Mana among palit og sudan, grocery og bugas. Sa na sa gipasakay dadton ja gipalitan pa jud siya na og sudan nga kanang di papaneus kay kuan karong makaabot pa dito sa Bakulod. So mga lang kuno guys ug makaabot na kuno si og Negros kay namo kuno sa mga kaila dito mga driver pud. Kasi ra kuno pud malibre ra kuno pud si og pamasahin ja malagi nang na pala mo koy kwarta guys haron pud sang kuan ja. Namon tong gibayran tong ijang gisakyan kaniha kasi kay nasa jeep padung niluan ja. Sakay po sa tricycle padung kuan to sakayan sa paskrap kay mapaskrap pa ko sa karon madali karon makaabot pa kuno si just oras nga makaabot pa sa og Bakulod kay Bakulod dali siya daghang salamat kay kadyo Sis Annie Bang kay palit day po ko ngani kay kuan lagi nag-order lagi ko og biko madyo na lang ako kuan ba mamiso-miso kay karon laging kuan na guys karong buwan na lagi wa ko naka di ko makasweldo sa YouTube kay arang gamadar ka views wa ko nakaabot og $100. So manang maning kamot ko kuan pangluto-luto. Salamat kadyo nimo Sis Annie Bangs. Ja mo ni among napalit sa kuan ja. Malagi tos ni kun kanang maluoy lagi kun ja lagi kay maka aral lagi ka maluluyon. Masunahon pa jud ni jag amuhang nilay ko ni nga imo manang gihatag nga regalo ni Sis Annie Bangs ja dapat mo nang isib munta ba. Gani man sa dili laman man kay halaman nang ipalit og kuan natin makonsumo. So nga na sa kabuutan guys manang manghinaot ta ko na ni nga kanang di siya magbag-o sa batasan ug kanang na sa trabaho mao gihapon siyang batasan nga kanang maluluyon lagi sa mga ginikanan. Maghina-hina ba nga ang sa imong makaon nga na magkuan man ang usay guys makahilak ko man ang di nang kumuhilak kay gabi para ba kog hinilak basta grabe kanang di ko maka-imagine bitaw nga na kay anak nga nga maghina-hina nga wala lami madungag nga na ba man sang ginan nga isib na naman ang kwarta na kay imo man regalo man na nimo diyan na naman ma'am ato na naman taglungsod ma kay mamalit na naman tagbugas ma og kanang mga sabon ma kay mas ganahan man sa magtan-aw guys nga nami mga magamit teres bahay niya palit jag sa kadusina nga sa kadusina ba ni wala ganun maraman din ni kasaki na Tide powder hindi man lagi namang mga kinahanglan dari bahay dyaning palit day po siya guys upuan yung palit day po siya og kanang pata sa baboy dyan man hanggi kuluan dari guys kaya among humbaon among panihapon unja. So daghang kadtong salamat day sa blessing nga gihatag ni Janamo ay jahang regalo para kay Nicole. Unja si Nicole kay di man makakuan nga pamalit man jud kuno kay manang ako. Makuin ko na paliti na lang pug kuan na pilit og paliti kog pilit na og kuan kanang nani palit kog pilit kay 3 ka kilo. Yan ko paliti lang kog pilit kay rong makapaninda ko og maog biko. So diya guys magluto ko biko para og makainamay dahan ni order. So kung napay uban nga di mahurot ha mang isuroy atos dripping mahurot ra man na. So grabe guys wala jud mi mabutangan sa amuhang kalipay nga malagi naka pasar si Nicole unja among mga pagampo lagi nga halos adlaw oras-oras adlaw gabi magampo mi nga mga bahalag di sa ma top 10. So agahapon yung gikuan guys kay matap 10 kung ang giampo mo juga matap 10 grabe kang taas kadto kung kuan ba kay bawa ba ko ni Nicole nga grabe porsige jud siya og kanang tuon kay ang una-una jud mura din siya ka na makasakay man kan sa top 10 kay grabe jud siya pero di jud kay grabe jud mga bright jud kadto ng mga mingtik og kanang exam. Unja pasalamat lang ko kay nakapasar siya sa kadaghan nga ning tik exam. Grabe, salamat na mas Ginoo.
sakay siya. Tuwa guys kanang ningat 2 days siya sa eskwelahan kay gipatawag siya sa eskwelahan kay sa ilahang advisor dari Tanawan sa diri man siya nag grade 12 sa Tanawan High School. So gipatawag siya kay wa ko gibaw nganong gipatawag sa didto. Ana murag i-congrats siguro sa dari siyang maestra kay kuan day guys kanang first kanang license ang nakakuan si Nicole day ang first unang naka kuan og license sa ilang eskwelahan ba mo nang siya kinaunhan nga estudyante sa eskwelahan dari sa Tanawan. So gipost to di nila sa ilang page sa Tanawan National High School. Hara to i-share unsa guys ja. So mao ni guys sa mong namalit ni mo lagi na siya mong gi pawalit ni Nicole mga kinahanglan siya may namunit danan ja. Ganahan lagi na sila mga pansit-pansit. Kanina amo ini training egg kuan, egg noodles. Try ko na diyan nagluto. Diyan namalit day po ko guys og kanang 10 kilos ng bugas. Namalit po ko kanang daghan kadto nga sibuyas kay ang sibuyas dadto nga kuan gamay na laman so ato siyang tanom ko balik kay rong di ni kautan og mga sibuyas ba og naay kinahanglan ni. So guys nagpakpak day ko og kanang kuan na nagpakpak day ko og kanang hinog kadto nga kapajas ja na silang katamis ja salamat kay kadto dani ni sipin nadto kay gikan silang bahay ja kan tagas bitaw kadto ahong gikuhag liso kay ha na pang itanom kay arong di ko kawad og kapajas ba manang mamatay ang uban anang naay mo puli so daghan na kadto kog kapajas dari sa likod guys pero gagmay laman sa akong pakit dia ja mo lagi na nay panday lagi diha o kanang saba kadto. So naay magdekdek lagi dari pirmi man di ta maka bukus usay na ni mag kuan ba mag murag sinso-sinso ja. Topi ang kapatas dadto sang gitanum na napibunga ja kanina kan kay bunga na. Diyan na pa di duha, ja to pa di isa dadto to. Ja gigaba din haghang kuan na ni guys kay gamitin lagi na nila. Gitangan kuno pinilag manok. So magtanom ko kapatas mga dari gilid ra dapit. Ja gatong pasyon day nga puwang hang gidagikan sa buhol na ana ang turek na. So karon guys magsugod na jud ko kanang pananom og kay labong uwan-uwan. Kaning mga pangganaha maning panamnan og mga sibuyas dahon. So luto si jag kuan guys kanang pata kay ja salamat day kadto sa iyang regalo. Papatim Agi jag regalo day ipalit laman ni ja og mga grocery. o bugas. Bugas. Muna importante karon. Praktikal na karon. Muna sa ibutan nga bata guys kay Eh kung ikaw naggawa, kasara, ibang na podcast ka. muna ipalit na lang magbugas kay aron na pa may kanon. Konsumo niya, sulan nga, sulan, banag sa lamig. Ato pati nga ganak ko anak kay tagaktak lang ko an. Okay, Kare. ma'am. So ang iyang lutuon is pata nga humba. Papatim. Patatim na. So yung nagklaseng humba niya guys agaha kay di man kay para may sabay-sabay tanan. Giyag jang ipakuluan nga ko ano. Bisa sana, usa tayo, ma'am. Jag kuan yan na guys kanang butang naman ibutangan og naay pineapple. Chunks or sabaw? Sabaw pwede og kuan Sprite na laman para mahumok. Pila ni siya? Mahal ang kilo ro, ano, baboy. Baboy mo no? Pata gani. Pata. Pata nga na unod-unod. Ang merag bukog. Salamat ni ate. Ani Banks. Salamat sa iyang regalo. Kitagaan ko niya Regalo. Jagihang gift mo lagi nagi ang gipalit og grocery. sudan, grocery ginagmay o bugas konsumo. Giurot na tanan kay makupas ng yapon anak. Palaton pa bayan na. Niya Naklubi. Nya mo na mahupas na siya taman. Ngantod nga mahumok ba. so saradan sa ato guys. Hindi mo na mao. Iluto ni Nicole guys nga pata nga kanang baboy. So humba.
So diyan na guys, naluto na manihapon namig sa Jokay. Wami nakapanihapon gabi eh. Ano naman nihapon daw sa Jo? Guys, naman ni diyang gibayaran na t-shirt. Sana nga? Trams. Ang bibi na po. Ang bibi naman ang ihapon na. Antod karon ang bibi may ihapon na. Bibi na bulag. Ay, tulog-tulog. Ay, matagad laon. Mga mag-asay mo. Grabe. Halanak na amigi adapt diri nga tatay. Diba nak? Hol? Kay. Makita ni mas video. Kay. Among gi-adapt diri, among gipakaon nga ang video. Kay? Yung mala si Papa na purma. Binasumundang ma. Ganihan na dyan siya. Hala sa lang, shout out ko ni sis. Ay ma'am Idina Kanyete nga grabe masubra pa sa ka excited kay namo bitaw guys. Excited man din ang mga pangyayari nga kuan ka nang soon na po diya guys sa mga ang puunon. Ang puunon gyapon naman ni diya sa duta man ni hapon kay Lasing ko pa. Sino pwede mo sa duta hapon kay wala tayo pa ni hapon gabi eh. May gula po mo kakaon ganina di ay. Punta na Karon ta kami. kasi kakaon. Kasi na-over. Guys, sa dumi ka do manihapon kay gabi ihiwa lagi may panihapon. Sa mga nahitang lagi sa mga lukan nga sobrang kalipay. Dala ka kayo salamat din tanan guys kanang manihapon sa ami. Ja, salamat sa mga tao nga nagmahal namo, sa mga tao nga nakaila ra pud namo sa kahanginan. Daghang kanang salamat din tanan, di mo matatang sa mention. Nasa kay bawo na ang Ginoo nga amping mo diha kanunay og daghang kayo salamat. See you in my next vlog. I love you all. Bye.